Ang ERPAT usa ka hugpong sa mga amahan sa atong dakbayan sa Iligan. Gitawag kini mao kini ang atong acronym sa Empowerment and Reaffirmation of Paternal Abilities Training. Ang ERPAT usa kini ka pagtabang sa atong mga amahan hilabi na gyud nga masangkapan sa mga maayong mga pagtulunan o ingon man usab mga responsibilidad. Kay adunay daghang mga amahan nga wala pa gyud nasayod ug unsa gyud ang ilang responsibilidad isip mga amahan di as pamilya ug unsaon usab nila pagdala ang ilang asawa ug ingon man usab ang ilang mga anak ngadto sa kalampusan. Tungod niini uban sa pag-abag sa mga CSWD ug uban usab sa mga kabaranggayan nga nag-attend niining maong kalihukan nang hinaot ako nga ang ERPAT mahimong usa sa puwersa sa dakbayan sa Iligan nga mao'y makahatod sa kausaban labi na sa dagan sa pamilya sa dakbayan sa Iligan. Daghang salamat ug God bless. So kadaganan karon sa ato ang mga issues kay naamang gud na mga wife battering ug naapoy abuse of children nga kalagmitan gyud ang mga culprits nga itabo generally mamanggid ang mga amahan kay gumikan sa mga bisyo o dili bang ang sa mga abandonment of families nga mao nay nakapahimo karon sa ato ang mga street children ug na mga out of school youths nga mahimo silang CICL. So manindot kay ni karon kay mao naman ni ang ato ang General Assembly no sa pagpalig-on sa ato ang City Federation ug ERPAT Association o karon mao kini karon ang lintunganay aron sa pagmugna sa atong mga panlantaw ug mga katuyuan aron mapadagan nato kung unsa gyud ang mga serbisyo or interventions nga mahatag nato sa matag pamilya pinaagi sa ERPAT. O kanipod naagi suportar sa atong Iligan City Government. Diin ang ato ang chairman, SP chairman sa Committee on Family Welfare, Ethics and Moral Recovery Program nga si Honorable City Councilor Bayani Ariola nga mong ginangamahan ani nga gikinahanglan ato gini mapalig-on ang maong programa. So usa sa mga programa niini daghan tay nga mga incoming activities for year 2010 una amo gilantaw ang budget nga makapahigayon kitag mga training sa mga volunteers sa mga barangay nato nga mga leaders para at the same time may replicate sila mga respective nga mga council. So kana nga mga programa no atong ipaabot sa aton nakalanlaing nga mga barangay diri sa sulod sa dakbayan sa Iligan.